Traffic. Say hi. Wow. Mag-hi ka sa ato ang kuan, mga fans. Oh, Miss Baby Astrid. Oh, di ba? Ang ganda. Ang cute. Oh, di ba? Mag-matiris. Traffic. Medyo hinay ng ulan. Unlike kanina nga, usubig tayo siya. So, nalabis sa tulay. Here is Astrid. Always nag-missy. O, di ba? Smiling face kayo na siya. Baby Astrid. Oh, libong-libo na bata. Lugay man ang effect. Lugay na. Say hi to Baby Astrid. Na hi mga kamegsi. Say hi mga kamegsi. Na hello Megs. Oh, di ba? Kabalo si Astrid. Di ba kayo nga bata? Ang cute ni Astrid. Hello? Nakamusta? Kamamusta? How old are you, Astrid? 3. Oh, Astrid is 3. Ano daw siyang kundandi sa mall na lang daw mo ngaon.